guys, maayo kaayo ang buntag. Maayo jud kay ang buntag. If you see me, daghan kay kong dala. Daghan kay kong dala guys. As always, ngani gid tatak signature ginas mga picture. And nakaprutas ko guys. Kapait ko prutas. Kapait ko perlas ng silangan. No? Daghan kay talalay. Ngayon naapot ko prutas din ha. Sa ning kwaon guys, aron maka-vlog pagparang. Napakay-prutas guys. Thank you Lord sa mga naghatag, sa naghatag na ini, sa naghatag sa grasya, sa kadawa tagamay nga grasya. Pero dako na kayo, para sa dako na dyan kayo, nakatulog dyan akong luha. Kay kabang grabe gid kaayo ang Ginoo sa ako. Maambot lang sa inyo ako nabati ba po ninyo. If you are grateful in very small things, grabe ang overflowing ang iyong ways. Pero full punta guys sa atong blessings, no? Careful gid ta kay nay uban mag-abusar salig na lang pod. So kinahanglan yan tuduan sa dimo sila nga to manage their resources. Stress. Uy, na ako diri niya kanila ginwa pagianad niya. Wa tagianad og kuan ako nasabot ra gid ko gahapon nga suspenso kay wala na suspended no, nakapa-trigger sa uban nga mga tao kay di mo kita ka-please uban, nakasabot ra jud ko kay okay ra man pud jud gahapon no, pero karon kabaw jud ko nga grabe na gid ang ulan and ni eskwela jud ko kay bas hindi ay og ulan ra pud gihapon og karon pagabot ako sa alo nakadungog ko sa usa ka kanang asawa sa akong gisakyan nga jeep. Wala daw ko nagklase. Lugos alo, it's almost in the school na. So nakita ninyo, wala ko ligo, wala ko something. Kanang uniform kay. Ang plana ko, tingnan kayo. So diri ako maligo. Gimo na lang yun ito na kuan ang balay ang school, no? Kay diri naman kita, size na ata diri. Manila ako ang manok na anata diri. Ay pa ba, usahay malate ko yun. Kay 7:15 ba yung time mo? Unya, inig out po na to. Wa na, gangis na. Sobra pa ganis. Gangis. Ay, gabi na punta mo pa uli. So, nga na maigsoon, wadwad lang gita ini maigsoon. Wadwad lang gita niya. Malipayon punta nga mag-servisyon niya. May lumalaban sa utang o sa obligasyon. Sagdi lamang. No? Sagdi lamang. Kung sa isultis mga tao, kay ang importante kita mismo, kita o disposisyon. Bisan pa man sa mga pagsulay mga kalisdanan, happy ta. No? Kay papuyon gani nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Happy gid ta bisan pag pilay trampa sa uban dili gina sila ka kuha nato. So mao ni karon na ako diri guys. Kulang please mo tanan guys ang tawa. O nya karon mag-cooking unta ni karon. Nya wala di jud madayon kay gaulan man wala may klase. Happy sad kaayo ko kay happy sad kay ko guys. Uy na walay klase kay kaning akong reports dire tambak na kayo mapasimbahan wala klaro akong PowerPoint bahala na siya serbisyo publiko na siya walay bayad na igsuon no, pero kanang isip baya ta kuan kanang gitawag isip mga sulugoon no, mga sulugoon isip gitawag nga mag-alagad kaniya kinahanglan baya jud kuan mga igsoon ako ginang ayohon no nya usay di na gid madala no nagani usahay magduyog ko tungod sa kakapoy sa lawas mayabag pa man gani ko nga pila na ko kapig almost 30 years na ko sa industry sa music. So ingon ana no muna nga dagan kay gatambak nga kinahanglan ayohon nya dagan kay mga preparation no kay kaluoy sa Ginoo I am handling professional choirs nga kung Santa Cecilia din ako yung minstrels kani sila minstrels ni siya kay sa Old Testament ang minstrels is musician so naa may uban nga singer pero dili sila musician pero kani sila ang mga bata ni sila mga linghod pa kaayo pero gipa-train na nako sa simbahan kaya ako ang Oslo Music Encyclopedia mga igsuon ang ako agad ini di man ta madato ini no di man kita madato ang ako ala nga ug naa may ikaduhang kinabuhi mga igsuon panilngan man ta didto sa labang makagagaw giunsa nato ang mga tahas ang gasa nga iyang gihatag sa ako at least makaingon pud ko nga na ako'y nahimo no na ako'y nahimo
Unya, salamat sa Ginoo nga gihatag niya, gipiyal niya nako bisag dili ako angayan, no? So, muna grasya kaayo. Nakaroon ako minstrels kay kani sila musician, singer po. Ay since kanang para sa among parokya sa youth or sa St. Joseph. And naapo ko'y professionals kanang mga choir ni nako sila sa una niya. Lipay kay sila kay istorya sila nga kanang ma'am, what if magama ta kanang ibalik nato kung atong mga choirs mga teachers po ni sila ang uban mga teachers ng ubang mga professional na ni sa mga choir ni nako sila sa una. Okay, kaayo na siya mo Junoy akong damgo ma. Then I of course nako Immaculate voice choir. No, sa gihimo na nako siya nga Joseph and Mary Immaculate voice kay lusot-lusot na lang mi sa town pagingon man sa among parokya dito sa Casiris. Ug una guys, naggan kong preparation guys. Unya kanang usapa magtabi-tabi lang gid usapa karon. Usapa guys, ang ako apod nga exam dagdag kay kong paperworks na nya magama na pud lesson plan kay hapit na pud atong deadline sa passing ang lesson plan nya naa pa joy exam nga kaning kanang exam dagdag kay mga buhat mga igsoon nga di gyud madala nga di man pwede pud nga ikaw magbuhat ka dito sa room niya ang mga bata imuha lang kung kanila na jud tay panahon nga mag-lecture pag may anak nila dili na pud pwede nga sila tanan no. So muna siya nga lisod gyud o lisod pa ba gyud bala tag 6 hours pa ta diri sa ako kay nabira kay naami sa gamay nga schools kanang gaapas gyud ni nga 45 minutes sa man gyud which is para na ako mao man gyud siya gikuan sa kanang musical studio 45 minutes mao gyud na ilang standard time gyud nga allotted time nga makuan pa ang bata na span of time nga ang iyang attention span sa bata focus din siya ana biyan ana dili na jud siya effective which is good ba ya pero karon lang is murag na bag-uhan gid mi kay as in ang paglakat mo sa building as in magdalagan gid ko guys ambot na lang kay magdalagan kami mga teachers magdalagan gid mi kay di man jud abot na mo dito 5 minutes na ang kuha 10 minutes na ana nga abot dito wala pa gid na namuhi pa ang usa ka teacher wa pa nahuman ngon ana guys pero sige flexible lang gid ta non flexible lang gid ta di lang gid na pahakpon tanan ngay daghan jud kaayo nga mga daghan kay mga trabaho guys ba nga kanang kung kita gud mga igsoon kung nagserbisyo ta nag-alagad ta labira ako grateful kay ko nga teacher ko bisa kung sa pa ko sitwasyon karon grateful gid kay ko no kay muna ayuhon gid ni nato guys atong trabaho no ayuhon gid ni nato kay di gid ta mag-complain no di ta mag-complain sa atong trabaho kanang ako kung mahimo lang sa ako lang kaugalingon di may ko kanang una ako mga 1 day ra nga service credits mga half day di na lang na ako kay nabay gid time nga kanang Najit time di ba kita perfect no real talk lang night time nga kanang dili ta productive ana relax ta so bawi pud mga igsoon mo na nga grateful ta sa atong job malipayon gyud ta maayo nya ayun gyud nato no sa ako mga kaubang teachers din ha kita magsigig complain anang ganus anang maabot atong salary differential hilom lang gud magampo lang gud ta kay pag manage ra man gyud sa atong money no sorry to say pero ako wala man jud koy money pero para lang sa ako bisan pag mag-milyon siguro ako ang sweldo kung wala koy katagbawan dili jud kay ngano inig ana win og milyon na pud akong sweldo ako panganduyon ana raptor na pod tractor tanang mga tor no nya mga pundo unsa pa na diya mga kondominyo mga kondo daghan na kay tayo di man gid ta makontento kay usa man na siya sa kanang kuan mga igsoon usa man na siya sa atong na inhibit nga sala no atong naangkon man inhibit bag na unsa naangkon nga sala ni iba nga manganak ang babayi nga magsakit kay si iba lagi mo yun na nakasala manganak ang babayi sakiton gyud pag antos kinang bayi unya kita bisag pila daog sa atong bana pila pa ka unsa pa na ato ang naparis unsa pa na atong bana palahubog pa kanang pabaya or irresponsable or sanan ang mahitabuan ang mga igsoon pirmi ra gyapon ta nang mosabot magpakamartir gyapon ta mo antos gyapon ta bisan pagpilay ingon sa mga kauban nga nabuang na ka nagtinanga naginamaw na ka na sila ni left na lang nimo wa na ganay sa imo kay mahura gyapon sa pagtambag ay ulo padayon na gyapon ka usa po na sa mga kuan nga kana bang bisag usaon mo di ka kabiya usa sad na sa
kanang silot nga di jud ka kabiya nga ganahan ta ka mobiya pero di jud ka ako nya og kanang discontentment di jud ta makontento bisag kung saon nato sa kalibutan di jud ta makontento kay makontento ta diri di naman ta mohangad og langit no di naman ta mohangad di ta mangandoy langit kontento naman ta diri no so muna nga wala jud tay ka kontento mga ison muna kita mag-ayo lang gito sa atong trabaho ayo na jud dinato kay daghan kay itong nag-ampo nga uy mga Ginoo taon ta katong taong nangulagting na namulawan na dito Ginoo malat atake unta to sa Ginoo aron mahawa na daghan kay gusto makasulod ri sa diked mo nang kita nga naa diri ba wa ta kabaw tong silingan na sina nato nasuya may nato nya ngon ana suya kay nato kay i-bless batas Ginoo piskay pa man siya wa man gini siya nakuan wa ta kabaw ba ampo na sila mo kita kung grabe ta ka stress, grabe ta ka atuan karon ato gid hulipan atong lawas, hulipan po nato atong lawas sa mga vitamins, nya mo rest pud ta kay kapoy kayo ta i-balance. It's a matter of time management, balancing ra gis kinabuhi kahitan. Ni kaon ka maayo og kuan, ni kaon ka maayo og chichiriya. Oh, i-balance nimo, inom po kag usa ka baril nga tubig. Yung ana mga igsoon. No, and I might be isage siguro ko pero unta makuhaan at kuan pagpagad mga igsoon kanang unsa atong kinabuhi karon no thankful lang gid ta nya di lang kita palabi o complain unsa atong kinabuhi grateful lang gid ta nya the less you care the more you are happy so kung kanang dili kayo kapigkuan sa imong isikataw kanang wala man kay unsa na ila padayon na lang sila sa kinabuhi ikaw padayon pud sa imong kinabuhi magmalipayon na gid ka guys no dili ra jud ka maguol ning kinabuhi so mao na siya no bahalag suspenso maatadre sa eskwelahan padayon tas mga trabahoon no umano na to tong mga trabahoon kay mo pauli pa ta mao man gyapon mo pauli ta wa tay kanang kuha nag oras pero of course dili nato kalimutan nga mo spend time sa ato ang pamilya ilabi na gid sa atong mga anak nga bisan pa tagpila ka busy ta guys kung mao gina sila atong gihalaran sa atong kusog nganong naningkamot ta nganong nagpakatanga-tanga ta nganong tang nagpakabuang nganong tang nagantos ining kinabuhi para gis atong mga anak ug sumahal na to sa atong kinabuhi mao na nga ibalanse ginato nga dapat di pud sila mabiyaan no one must left behind no nakita mga ginikanan kitang mga inahan kita man joy hayag no tangan ingon ko hayag ako mismo sa akong kaugalingon o moingon ko give up gid ko magpabuang-buang ko as in buang gid nga buang kanang like ipusdak gid mo ang cross nga gipaskan nimo mawala kay ang lalaki mga igsuon kani sila ga bisag tinuod gusok kanila pero kita magoy kusog nila kay kani sila mga igsuon ang mga lalaki mga igsuon ga kuan na gid sa atoa kay ga hulat ra bang gid sa atoa kita magpamini-ini kita mismong inahan na magpamini-ini lugapak gid ang atong pamilya pero dili naman jud nato kaya ayo pud pamugos kung topse kapit naman lang pagkapatyon kapit na ka dinha kanang sunggabon o unsaon ba ayo pod sayop na pud siya ang ako lang is kung kaya pa like for example mga bata ninyo gagmay pa ninyo mga bata kuan jud ibutang gis imong utok sukol gyud nga antos gyud kay ngano wala may laing mag-antos tinuha man ang tinuyuan nga matawo ng mga bata mo na jabon gina nimo suklan gina nimo og pag-ampo ayaw i-social media ayaw sige kuan na umaoy anang social media sukli og pag-ampo kay after all imuha gyapon ang pamilya so mas nindot nga sulbaro nimo sa imo ras maayong bagyong bibingka mag-ampo ka o mag-amping kanunay sa nga bulahan o matumbahan ta nga iso matumbahan ta maunsa man apil batas kuan maghinuklog po tagamay kay wa man ta kabawgis atong takna so mag-ampo o kanang amping sa kanunay sa bibig ka ba ni sa gihapon nga sana din man ko kuan maayo kayong buntag